Nahibalo ba mo nga adunay, usa ka tulay sa Sagay City nga dili lang ordinaryong dalan, kundi puno pod og kasaysayan og mga istorya sa mga tawo. Unsa kaha ang istorya sa tulay gikan bato padulong Baviera karong adlaw atong tukion ang kasaysayan ini. Hello everyone! Welcome back sa akong vlog. Kung bag-o pa mo diri sa channel, ayaw kalimti ang pag-like, pag-share o pag-subscribe para sa mas daghan pang vlog bahin sa kasaysayan ug mga lugar sa Negros Occidental. Sa karong video, isgutan nato ang usa ka-importante nga tulay nga nagkonektar sa Barangay Bato o Barangay Baviera sa Sagay City. Sa unang panahon, sa wala pa matukod ang tulay, lisod kaayo ang pagbiyahe sa mga tawo gikan sa usa ka barangay padulong sa Pikas. Kinahanglan pa nilang motabok sa suba ug moagi sa mga natural nga babag sa lugar. Ang Barangay Bato nakuha ang iyang ngalan gikan sa usa ka dako nga bato nga nahimong timaan sa lugar kaniadto. Dito magtapok ang mga tawo para magkita og usahay, magbaligya o mag-ilisay og mga produkto. Sa Pikas bahin, ang Barangay Baviera kaniadto usa ka lugar nga puno sa kakahuyan. Sa paglabay sa panahon, gidevelop ang lugar og gitamnan og mga tanom sa masahumay, kamoteng kahoy og uban pang pananom. Hinay-hinay nga midaghan ang mga residente og naugmad ang komunidad. Tungod sa pagdako sa populasyon o sa panginahanglan sa transportasyon sa mga tawo ug produkto, gihimo ang tulay gikan bato, padulong Baviera. Dako kaayo kini og natabang sa mga residente. Dinhimo agi ang mga mag-uuma nga magdala sa ilang ani padulong sa merkado. Dinhipod mo agi ang mga estudyante padulong sa eskwelahan ug ang mga pamilya nga mobisita sa ilang mga paryente. Sa paglabay sa panahon, ang tulay dili na lang simpleng infrastruktura. Nahimo kini nga simbolo sa koneksyon, pag-uswag o panaghiusa sa mga komunidad sa Sagay City. Busa sa matag higayon nga motabok kita sa usa ka tulay sa manini, usahay wala na to mahibaloy nga adunay lawom nga kasaysayan sa likod nini. Dili lang kini semento o bakal, kundi parte kini sa kinabuhi o kasaysayan sa mga tawo nga nagpuyo sa lugar. Ang tulay gikan bato, padulong Baviera, usa ka ebidensya nga kung ang komunidad magtinabangay og adunay tumong sa pag-uswag, daghang maayong butang ang mahimo. Ug mao kana ang mubo nga kasaysayan sa tulay gikan bato padulong Baviera sa Sagay City, Negros Occidental. Kung nakat-on mo og bag-ong butang sa video, ayaw kalimti ang pag-like, pag-share o pag-subscribe para sa mas daghan pang local history vlogs. Daghang salamat sa pagtanaw ug magkita-kita ta sa sunod nga vlog. Bye everyone!